Hala, ninangatang diya. Sumo kuminggoy ato. Uy, katugin mo sa bata nga ngay ko kwarta sa mga didiri. Kwarta di. Bay, bay, bay. Thank bay. Oh, ano man? Bay, bay. Hingi ko, bay. Ningil ka? Para sa? Nung ning-agim nga diri, trespassing mo ni diri. Na? Wala ko kabalo ni. Na. Mapriso ka, wagi ka diri, bay. Oh, mo ba? Na ba? Hindi na ka mawagi diri kung kuan. Basta tigatag lang. Sa tao ni, pati diri na amin yung nangulik ta. Maita ni. Dito, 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 bay. Bay, unsa man kanon bay? Nung ning-agim mo sa diri, bay. Waju kay babay unsa may tuyo mo day bay? Di. Nga di kag kuan bay. Sus pang Yan, bay. tubig. Pang tubig ra ba tanan nako bay? Tinita ba yo? 2 pesos ra gini oh. Nung diri mo ganing agi, bay. Ya, okay ra ka, ni. Trespassing mo ni diri, bay. Ya okay ra magkakane. Sa mo ng dos, bay. Ay. So mga wala ko samne palit ko tubig dito na. So, ko na, bay. So, Tanong na ko. magpapalit ako sa bugas, bay. Aw, basin na pala sa sunod. Sa sunod ba yan? Ano si reklamo? Siguraduhan yun bay na dako yun bay. Pagkapaita. Palit na tutunog og tubig. Utang na lang guro ni. Yan bay, bay, bay. Ano yung agi ka dali bay? Kam day bay, mo agyan day. Yan day, pala ka? Gambi ang nako bay. Ano mga Kasi ipapriso tigil bay. ipapriso man ay mo kanita agyan day. Ah, bagay nang ulikta ko kay ako aninda na dire, ako aninyo ta dire. Ay sig daghang istorya dia. Spacing ra ba ka? Kasi mapriso niya ka. Grabe sa dani may nasa mang butan trespassing na kay mo yung trespassing. Wala na napubot ni ba. Kay nagatang na ko dire. Day, pila man day pangayo nimo day? Raong ka kay 100 ya. Grabe sa usag gatos nga. 20. Okay? Labiha po nimo sunod gani ba? Butang og no trespassing ba kay tao magkaagi magkahatag di mo kay wa mo kay gibutang. Ay nagpuso ko ba? Grabe sa ni tawhana Ginoo. Di pa ko mo bago na ni nakaga. Bay, bay, bay. Bay. Sama. Rasam na. Trespassing ni ngagi ka diri bay. Trespassing man ni diri bay dapat muagi ka diri na kay kahatag nako. Mo ba? Yung ba gud din tripita gud. Ay na lang kung angal diya. Kung di ka gana mapriso hatag na lang. Oh. Or din na imong ipangayo res. Bisik ra gyud ako. Oh, intaw sa. Sama ka. Luya sa rin mo eh. Pait lang bugas ha. Nya, lipay na kay ka. Di pa na kay boss. Asa mo Ayun, salamat. Salamat eh boss. Oh, kana. Hala, ninangatang diya. Sumo kuminggoy ato. Ah, kwarta na yun ko. 500. Ah. Sus. Nanay ko yung pantimi-timi dyan ron. Loh, yung 20-20 niyo? How are you? I'm fine. Ako sa mga dire. Ah, dire. Ay, nibog na kay dire, sir. Yung basing magbuhat sa kagkrimen dia. Ah, wala, sir. Nala ko dire, sir. Para ko dire, no. Porting bugnaw kay dire. Ayaw na to usba imong gibuhat ha. Dili na, sir. Nag-una ko, sir. Ana Magaling kang kupal Bagong ka. buhay ha. Sir. Sige, ari na ko dire. Sige, sir. Ampig, sir. Biyatang. Oh, Ninangatang dito. Ninangatang dito eh. Mga yung kwarta. asa man dapit? Na dito. Oh, sige, ako matuon. Diri ra ka.
Mao ginigingon dudong. Kaya ihap pag kwarta. Tulon gini. Uy, kagigingon sa bata nga ngay pag kwarta sa mga gidri. Wala boss ay. Ambi kami. Wala lagi boss. Oh, tara boss. Oh. Uy, atang sa dito di ate.